ang ikaupat na kinabuhi mao ang Diyos ng kinabuhi. So sa Biblia, ang kinabuhi ra ni Kristo mo'y buluntad hangtod sa dayon nga Isu. Manang salamat sa Ginoo sa Juan 3:16 kaya gihigugma sa Dios ang kalibutan tungod niya na iyang gihatag ang bugtong anak or ang tanang buto o mudawat kaniya magabaton sa kinabuhi. So mga igsoon, sa tanang kinabuhi gitawag nga kinabuhi, ang kinabuhi ra sa anak mo'y giisip nga kinabuhi. Sumuo na sa dili po ta modangat nini nga kamatayon, mabatunan nato ang kinabuhi ni Kristo nga igsoon. So sa pananaw sa Ginoo, kita mga magtotoo, mga buhi bitaw igsoon. Pero katong walay kinabuhi sa Ginoo, sa pananaw sa Ginoo mga patay na. Mabita na sa Mateo 8:22, dunay tinun-an nga mihangyo sa atong Ginoo, yun siya, tuguti ko sa pupuli, sa paglubong sa among umahan. Ingon na atong Ginoo nga, sunod na to. Pasagdi ang mga patay nga mulubong silang kaugalingong minatay ng Igsoon.